Ganahan ba kang makabalog loki nga adobo? Tara, tanawan ning video. Tuluan di karon ka makamao. Hey, hey, hey mga board! Magluto na po tag loki nga adobo. Okay, atong na hiwa ning sibuyas mga board. Yung atong isunod ning ahos. Duha ra ni kalusok nga ahos board. Yung midya ra nga sibuyas ug usa ra ka sili nga atsal. Ato na siyang giwa-iwa board kay mo na atong ipreparar nga sagol sa atong loki nga adobo. Muna ko mga sagol board, kalamay, sa kutsara, sili og pusit to nga kilo. Muna atong adobo ron board. Unang birada board, sibuyas ug ahos kay ato man yun na siya unahog gisal para mohumot-humot dayon ang ato ang pinabukal nga mantika. Isunod nato ang pusit nga to nga kilo board. Ito na siya kayo-kayan ba kay bulahan mo. Sup-supog jutay ang iyang mantika. Mula may ira kani ato ang loki nga adobo ba. Aron day mo masayod kanang loki, term ra nako na lutong kinaugalingon. Og dinandapita ato nang takloban kay atong pabukalon. Pag humag pabukal siyempre atong ukban tan-awon nato ba nihubas ang iyang tubig ba. Dayon ato na siyang ukayon kay parang dili man napot sa kalaha ang pusit nga atong giluto. Ang tawag day aning pusit diri sa mga board diri sa may Negros Oriental, lumayagan siyang tawag namo diri board. Kung asa man inabot nga video unsay tawag ani sa inyohang lugar board? Diya dang dapita board kusog ra kaayo ning ako ang kalayo. Kusog yun. Aning dapita board ato nang hinay butang ning patis man ang tawag diri sa mua sa inyo nga tuyo then atong isunod ning suka. Gamay ra na siya suka ra board kay kahuruto naman pod sobra-sobra ba. Pag human ato kayon. Syempre ukay-ukayon jud nato na ukay-ukayon man gyud ang giluto. Dili ra na silingan ukay-ukayon kay kasabtan tanas bana. Human day ukay-ukay matek ato ani siyang butang ag sarap nga naay magic then pasundag asin yung ukayon kumbati na. Ukayon na po natong balik para malanay ang sarap nga naay magic ba, dili ra na silingan. Pag humana to ukay-ukay, ato nang ibutang tong atsal nga ato ang iniwa-iwa, atong iwa-iwa daan ganiya ba. Diyampit ka na to usa ka kutsarang kalamay, daog kumbati na. Utro na po nato nag-ukay nga, oy sige man naman tag-ukay ani, pero okay ra kay linuto man dili ra na silingan sige na tog ukay. Pag humag-ukay matek tilawan. Tilawan nato kung goods na ba. Goods na kaayo ba. Goods na kaayo Manatog tilaw ato sa takloban bulaan mo sup-sup sa tong yang mga sagol nga atong gipangbutang niya ganiya. Ato sang ulatog mga usa ka minuto then pag human atong abrihan. Di ana. Luto na siya. Luto na siya board agay kalami. Okay luto naman ready to serve na. Parisa na tog bulad board. Okay kato pa yung gagmayng bulad og mais kanon board. Aswa kay Espanyapon ba og dire ra ko to board. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.